sa pag-alagad. Nagtuo ug nagsalig ka ba sa Dios? Aduna ba'y pagtagad mo sa iyang nabuhat kanimo? Unsa ba kalig-on ang imong pag-ila kaniya? Kini nga mga pangutana nagdagayday sa mga henerasyon. Apan ana ay uban sa gihapon, kulang ang pandumog. Igsoon ko tinaw kaayo ang pulong niya. Ikaw ug ako mahal niya. Gibuhat dito sa krus aron maluwas ka sa paglikon sa pagtuo. Ayaw ug duha-duha. Kanindot sa plano sa Ginoo, luwason kita aron makauban niya. Magdinasigay kita nga puno sa kalipay, nga walay bahid, nga kabalaka sa ugma. Magmainiton kita nga